Napulo ka Indonesian nationals ang nakatakdang ipa-deport. Human nasakmit gikan kanila ang halos 400 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo sa Tawi-Tawi. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Nakatakdang ipa-deport ang napulo ka Indonesian nationals nga sakay sa barkong nagkarga og halos 400 million pesos nga kantidad sa smuggled cigarettes dihang nadakpan niadtong February 1 sa kadagatan sa lungsod sa South of Pearl Bank sa Tawi-Tawi. Sumala sa Naval Forces Western Mindanao, nakadawat sila og report gikan sa National Coast Watch Center nga duna kunoy cargo vessel nga dunay kargang mga droga, lakip kontrabando ang moagi sa Tawi-Tawi aron magtubil. Ang maong barko gikan matud pa sa Cambodia ug padulong kuno sa Sultan Kudarat ug Papua New Guinea. Dihang giharang og inspeksyon, nasayran nga pulos Indonesian nationals ang napulo ka crew members pero sumala pa Taiwanese ang tag-iya sa maong barko. Na-recover sab sa otoridad ang mga kinarton sa smuggled nga sigarilyo. Dihang giimbentaryo, anaa sa kapin 10,500 master cases ug kapin 400 karim sa illegal nga sigarilyo ug kapin 800 ka karton sa tobacco cut fillers ang na-recover sa otoridad. Kining tanan, may kantidad og halos 400 million pesos. Gipailawom na sa medical check-up ang mga langyaw. Gitugutan silang magpabilin una sa ilang barko nga anaa sa Naval Forces Western Mindanao samtang ginapaabot nga maaprubahan ang ilang deportation. It would even take may mga 4 to 6 months na ma-action na ng immigration. Yun nga yung concern namin, ma'am, kasi siyempre hindi rin namin sila mapabayaan dito paano yung pagkain nila. We will siguro tutulong sa kasi tinurn over na namin sila, ma'am, sa customs, ma'am. Tungkol sa contact, ma'am, ongoing yung natin yan, ma'am, pag-follow up. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.